Hello sa tanan! So, niya na sa tita sa bago na to nga tutorial. Og mao kini ang mga materyales. Makinahanglan kita og ballpen, lapis, bond paper or Manila paper, French curve, ruler para sa pag-measure, garter, measuring tape, filter cloth o pilon, gunting, kilo, og ang atoang fabric cloth or stretchable cloth. Unahon na to atong headband. Pag magsugod na kitag tray sa ato ang pattern, so kuhaon na to ato ang ruler, ato ang lapis, og ato ang measuring tape. Para sa ato ang unang sukod, magkinahanglan tag 2 pieces ni ani. 7 inches ang katason ug 18 inches ang kalapton. Para sa ato ang ubos nga bahin para sa ato ang garter, magsukod lamang kita og 3 inches pataas ug 11 inches ang palapad. Ug makinahanglan tag usa ka kopya niini. Para sa atong garter, makinahanglan tag 6 inches. Ug mao na kini ang ato ang sukod para sa atong headband ug ako na siyang gikat sa ako ang fabric cloth. Ug mosunod ato ng tahion. Sundon lang nato kung asa na hugi point ang dapat tahion ug magsugod na kitag tahi sa ato ang sewing machine. Ini kahuman na tog tahi, magkuha kitag alferel or pen para sa ato ang garter. Ato kaning gamiton para ato ang mabaliktad ang ato ang panapton. Ini kahuman ato isunod ang duha pa ka parisan. Kuhaon na to ato ang garter ug atong isulod sa gamay na to nga panapton. Ug ato siya butangan og pen. Sa dira ta nga bahin magtahi. Ug nahuman na kitag tahi, ato na dayon isunod ang pag-fold sa atong headband o pagporma sa ato ang headband. So ato lang siyang itanday. Sa both ends. Magkuha kitag pin or clip para makagiya ka nato. So ini kahuman natog tahi, ato na pud isunod ang pikas nga bahin. So ato na pud itanday og balik. Mura gihapon ang proseso, atong itanday, i-fold nato both sides, unya atong ipin, unya atong tahion sa ato ang sewing machine. Easy, right? Og nahuman na kitag tahi sa both ends. So ato siyang birahon para matago nato ang ato ang tinahian
og aniya na kitay headband. Og atong isunod atong face mask. Og kuhaon lang nato ang atoang pattern aron magsugod na kita og sukod. Dinhi akong gi-fold og kaisa. Tapos i-fold na pod nato og balik para sa ikaduha. Og kuhaon nato atoang ballpen, atong measuring tape og atoang ruler aron magsugod na kita og measure. So ako lang siyang gi-measure, nagamit ko og centimeter sa pag-measure. So 9 cm sa babaw, 9 cm sa ubos. Og dayon ako siyang gi-trace ikan sa babaw padulong sa ubos. Pa-curve. Og mogamit kita sa French curve para sa pag-trace. Og ato siyang isumpay hantod sa pinakatumoy. Ni kahuman, kuhaon nato ato ang gunting og atoan na siyang ikat. Ini kahuman, atong i-fold og kausa og ato siyang sukdod. Dapat 4.5 centimeters. Maupod ang gikan sa taas padung sa ubos, 4.5 centimeters. Og musukod na sad kita og 1 centimeter sa babaw nga bahin. Unya ato siyang i-connect padulong sa ubos. Magkuha kita sa ato ang ruler. Unya ato siyang markahan para ato na siyang ikat. Og mao na kini ang pattern sa ato ang face mask. Og ready na kita maggunting sa ato ang tela. Og mao na kini ang ako ang mga tela og 6 inches para sa atong elastic band or garter. So na ako'y fabric cloth, ako siyang gitanday sa ako ang filter cloth or pilon kung naamo. Kay makatabang kini kanato sa pag-filter. So ako lang gitanday ang tanan nga sides og akong gipin ang upat ka sides para sayo na lang pagtahi sa sewing machine.
Ug nahuman na nato og pin ang tanan nga sides. Ug diri ta nga bahin magtahi. So maato na kita sa ato ang sewing machine. Kani nga mask is breathable. So mas ilaw, mas deep siya unlike atong flat nga more dili ka kaginhawa. Pero kay tungod kani nga mask, mura siya na 3D effect. So mas comfortable siya suoton o mas makaginhawa ka og tarong. Og ini kahuman nato og tahi sa tanan nga sides or sa upat ka sides, ato na dayon siyang i-combine o ato siyang i-fold o kaisa kanya ato siyang itanday o magkuha na po kita sa atong pin o atong ipin ang tanan kilid para sa ato ang giya. Og nahuman na kitag pin sa tanan nga sides og ato na siyang tahion. Og mao na kini nahuman na kitag tahi sa tanan nga sides unya atong guntingon ug hinahinay ang tanang kilid aron limpyo ini ka fold unya. Og ato na dayong balihon ang atong face mask para sa iyahang right side. Ug mao na kini ang forma sa ato ang face mask. Ug para sa ato ang elastic, i-fold lang nato ang duha ka kilid o mga 1/4 inch. Ug atong kuhaon ang ato ang elastic band. Atong inahinay posisyon, magkuha kita sa ato ang clip, pin, ug ato ang pagitahion ang ato ang elastic band sa both sides. Ug mao na kini ang ato ang finished product. Ug I made 3 more. Stitch, Looney Tunes, Snoopy. Four months have passed, but still in quarantine. This pandemic hit us by surprise. Some people lose their jobs, business shutting down. We have a lot of fear of what the future holds for us. Our personal strength, our weaknesses, and our faith are being tested during this difficult time. But God's promises are great. In Exodus 14:14, He says, "The Lord will fight for me. I need only to be still." And as the song goes, "This world is not my home. I'm just a passing through. My treasure is all laid up somewhere beyond the blue." It shows nothing really in this world is permanent. So please be strong and let us brave this together. Thank you for watching and God bless you.